Inihusgan sa Davao City Health Office ang bakunahan aton sa National Immunization Summit nga gipahigayon sa Dakbayan. Gihimugatan sa Davao City Health Office ang importansya sa bakunahan ubos sa National Immunization Program ngadto sa mga residente sa tanang 182 barangay sa syudad batok vaccine preventable diseases. Buot sa buhatan nga makunhuran ang morbidity o mortality rates nga moy sentro nga gitoke aton sa National Immunization Summit nga gipahigayon sa Davao City. 250 ka partisipante ang mitambong nga gilagkuban sa mga barangay kapitan o ubang stakeholders. Target sa CHO nga mapaubsan og 50% ang zero dose children sa tuig 2025 samtang kabuton ang 90% nga fully immunized child coverage sa susamang tuig.